Miuyon ang Pipila ka Dabawenyos sa gihimo ni Senador Ronald Bato, Dela Rosa nga pag-exit sa Senado ni atong adlaw'ng Huwebes, Mayo 14 ning tuiga. Sa pagiginabi sa DXDC Ornament Davao kang Samson nga taga Panakan, Davao City. Iyang gibutyag nga pabor siya sa gihimo ni Senador Bato aron makalikay kini sa gubot. Ug nagtuo usab siya nga tumong kini sa senador aron kon moabot ang panahon aduna kini ipagawas nga mga sikreto. Sa susamang punto gipadayag usab ni alias Greg 54 anyos nga taga Maaog, Zacarias Dumandan 77 anyos sa taga Takunan nga uyon sab sila sa gihimo ni Bato aron makalikay kini og dili makita sa mga tao nga nagukod kaniya og aron dili na sila magkasamok sulod sa Senado. Samtang gawas nga aduna nay valid ICC warrant of arrest batok ang Senator Bato subay sa gihimong Special Panel of Prosecutors sa Department of Justice. Mihatag usab og hugot nga mando ang maong ahensya nga dakpon sa Border Control Authorities ang senador kung musulay kini ugos sa nason.